Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning. Magandang umaga po. Ani nasabta sa atong laing edisyon sa atong programa, Siargao TV News, para napaghatod kaninyo sa mga importante nga balita nga angay natong masayran, mga ka-Siargao. Ilabi na karon adlaw nga Sabado. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna ug Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Maayong buntag usab sa atong mga frontliners nga padayon ng ilang effort para na makahatag kanato og serbisyo ibina sa katawhang Pilipino. Good morning po. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran og probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur og Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Ang atong live stream karon abot Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Good morning sa atong mga viewers karon. Happy viewing po. Magandang umaga. Good morning Charles Ken Mantilla. Good morning watching from Tubod, Surigao del Norte, gikan na kang Saisil Texon. Good morning po. Good morning kang Junjun Motoshop. Good morning Siargao. Maayong pagpaminaw kan Jane Penera og advance happy birthday kan Siley Kuman 24. Salamat bro from San Isidro. 24 years old. Happy birthday Jane Penera. Good morning po. Happy birthday. Sana naman na ah. Good morning Siargao. Gikan na kang Kien Petalyo Del Rosario. Good morning, Ken. Happy viewing po. Good morning sa mga taga GL. At una sa lahat, happy birthday sa Amo Mayor, Mrs. Cecilia Rosillon. Happy birthday, ma'am. At maayong buntag sa ako mga friends, Batch 92. Happy birthday kang Mayor Yayang Rosillon. Happy birthday. Ilabi na sa mga taga General Luna. Good morning po. Good morning sab kang Ann Gladys May Umasas. Happy viewing. Happy birthday sa tanang nag-birthday. Good morning Ann Gladys May Umasas. Salamat. Good morning gikan na kang Laila Andrino Cole. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po. Shout out sab nako si Kent Daryl Dapusala. Good morning Kent Daryl Dapusala nga taga Magallanes Claver. Happy viewing kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Marajo na buntag Kuya G. Happy birthday Glesi Gorgonyo Tishorna sa Santa Fe General Luna. Happy birthday po gikan na kang Marky Pacon. Dili na kita maglangan, mga ka-Siargao, atong pag-asayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang Mindanao, mga ka-Siargao, makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa pat-ak kilat o pagpanalugdog tungod kini sa localized thunderstorm. Hinay, ngadto na sa kasangan ang hangin ang magagikan sa habagatang silangan, ngadto na sa habagatang direksyon o hapsay, ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan, mga ka-Siargao. Na ay pag-ulan nga atong masinati, mga ka-Siargao, sa atong isla sa Siargao, isla sa Mindanao, rehiyon sa Caraga. Di lamang nato makita sa screen kaya nag-loading ang maong satellite map nato, mga ka-Siargao, may tungod na sa kaimtang sa panahon. Kana, nakabalik na gayon sa screen nato, mga ka-Siargao. Adunay pag-ulan nga itong makasinati. Pagdala ka mo ng payong, mga ka-Siargao. Samtang, mga ka-Siargao, nisubang ang Haring Adlaw ganinang alas 5.34 sa buntag. Ug mosalop kini, unya alas 5.55 sa hapon. Mga ka-Siargao, mao kana ang latest updates nato sa kahimtang sa atong panahon.
Good morning, gikan na kang Jerry Mendoza. Good morning po. Good morning, shout out sa taga Barangay Cambasac, Cesar Riam Bonanza. Good morning, gikan na kang Gabutero. Good morning, happy viewing po. Good morning, Siargao, gikan na kang Maria Lynn Buol. Salamat-salamat sa suporta. Maayong buntag, Kuya G, gikan na kang Mary Joy Dumandan. Salamat-salamat sa inyong suporta, mga kasyargao. Ang atong page karon, mga kasyargao, miabot na sa 100,000 likes. Salamat sa inyong suporta. Salamat-salamat po. 100,000 likes na po kita, mga kasyargao. Ang atong unang balita din hina sa atong programa, Siargao TV News, mga kasyargao. Unang adlaw sa tabuan ng pagbabago, nagmalampuson, mga kasyargao. Malampuson ang pagbalik sa tabuan ng pagbabago dito na sa munisipalidad sa General Luna, kagahapong adlaw. Atong makita sa screen ang gipahigayon nga aktibidad sa kapulisan alang na sa katawhang lumulupyo sa General Luna. Mahinumduman nga napostpone kini sa mga niaging bulan o mga simana tungod na sa hulga sa COVID-19. Apan karon nagpadayon kini, mga kasyargao. Hangtod karong adlawa ang maong tabuan ng pagbabago. Mao kana ang latest update sa General Luna, mga kasyargao. Samtang dugang 560 ka rapid test kits gidonar sa probinsya. Dugang 560, mga kasyargao, ka rapid test kits ang nadawat karon sa atong probinsya, Surigao del Norte, gikan sa taganito Mining Corporation kung TMC, alang na sa pakigbatok sa COVID-19 pandemic. Kini usa ka pamaagi sa mother company sa maong mining institution nga Nickel Asia Corporation, alang na sa pagsuporta sa mga lokal nga panggamhanan sama sa atong probinsya. Gidawat mismo ni Surigao del Norte board member Cayetano Ricabo, Provincial Health Officer Dr. Arlene Felizarda, Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer Engineer Marilyn Puno, ug Assistant Provincial Administrator Ramon Gutinga. Sumatotal, mga kasyargao, nakadonar na ang TMC o kinatibok ang 5,560 ka rapid test kits sa atong probinsya. Wala pa'y labot ang relief goods, medical equipment o supply sa mga frontliners. Mao kana ang latest updates nato, mga kasyargao, sa probinsya Surigao del Norte. Francien Ong, good morning, Siargao. Gikan na kang Francien Ong. Good morning, Siargao. Good morning, kaninyong tanan, mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyargao, 23 o 23 bagong kaso sa COVID-19 sa Caraga na itala. As of August 21, 2020, nakadawat ang Department of Health Caraga og 46 ka RT-PCR confirmatory result gikan na sa Gene Expert TB Reference Laboratory sa Butuan Medical Center nga miresulta sa 23 ka negative og 23 ka positive. Atong paminawon ang dugang detalye, mga kasyargao, sa mga mipositibo gikan mismo kang OIC Assistant Regional Director Dr. Jerna Manatad. Mga kaigsuunan, as of August 21, 2020, we have 23 new confirmed positive COVID-19 cases, bringing our total confirmed cases to 420. Sa atong 23 cases, 13 or 57% are males, while 10 or 43% are females. Based on the data, majority of the cases, 12, belong to ages 30 to 60 years old. The youngest age is 3 years old, and the oldest age is 65 years old.
The new confirmed cases are distributed in the following barangays in Butuan: Ambago, 12; Fort Puyuhon, 3; Holy Redeemer, 3; Limaha, 2; Ampayon, 1; Doongan, and Mahogany, Tagusausa. About 74% or 17 are asymptomatic, while 6 or 26% have mild signs and symptoms. Ang mga asymptomatic cases are strictly monitored in the designated quarantine facilities, samtang ang mga symptomatic patients are admitted at identified hospitals for medical management. Maka na mga kasyargao, ang mismong pagkumpirma, pamahayag ni OIC Assistant Regional Director Dr. Jernam Manatad, mga kasyargao, tumala pa kaniya na ang pinakabata nga natakdan sa COVID-19 is 3 years old, mga kasyargao. Amping-amping ilabi na sa mga taga-Butuan, kaya ang gikumpirma mismo ni Dr. Jernam Manatad, mga taga-Butuan, ang 23 kabuok nga bagong kaso sa COVID-19, mga kasyargao. Ingat kamo, mga taga-Butuan. Sundon lamang nato ang protocols, mga health standard protocols sa atong gobyerno, kay para man kinikan nato. Good morning po sa tanang viewers nato. Happy viewing kaninyong tanan. Magandang umaga po. Samtang mga kasyargao, dugang 39 returning OFW umiabot sa Caraga. Alas 10:35 ni adtong Agosto 20, mga kasyargao, dugang na 39 returning OFWs ang miabot sa Bangkasi Airport sakay sa Philippine Airlines Sweeper Flight PR4867. Sumala pa, mga kasyargao, nga lima sa sakay ni ini paingon sa Butuan, 9 paingon sa Agusan del Norte, 8 sa Agusan del Sur, 4 sa Surigao del Norte, 9 sa Surigao del Sur, 1 sa Dinagat Islands, og 3 sa Misamis Oriental, partikular na sa Hingoog City, mga kasyargao. Nangabot sila nitong August 20, 10:35 PM, mga kasyargao, ang atong mga returning overseas Filipino. Mao na ang latest updates nato sa Caraga Region, ilabi na sa atong mga minahal sa kinabuhi, ngagikan sa gawas sa nasod nga gusto gayod mo pauli sa atong probinsya, ilabi na sa Caraga, mga kasyargao. Samtang kini good news, mga kasyargao, COVID-19 molecular laboratory sa Butuan giinagurahan na, mga kasyargao, ang pinakaunang COVID-19 molecular laboratory din hinasa Caraga, dito na sa Butuan Medical Center. Ang maong inauguration gipanguluhan sa lokal nga panggamhanan sa Butuan. Dugang pa nga makaproseso na ang maong molecular laboratory og 300 ka swab samples matag simana, mga kasyargao. Mao na ang latest updates ilabi na sa laboratory o molecular o COVID-19 molecular laboratory dinhin sa Caraga. Nanatay kaugalingon nga molecular laboratory, mga kasyargao, pinakauna dinhin sa rehiyon sa Caraga. Good news kini alang na kanato, mga kasyargao. Mas daghan na ang atong mas swab test o daghan na ang matest nga swab samples, mga kasyargao. Samtang, mga kasyargao, ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang para na sa pagkabot nato sa atong success. Sa Aries, mga kasyargao, clever, industrious og efficient kakaron. Ma-impress nimo ang mga boss sa imong job performance. Madawat nimo ang bag-ong responsibilities. Lucky numbers: 12, 24, 53, 46. Lucky color: blue velvet.
sa Taurus, dunay delay sa imong work sa buntag, pero mag-progress ka sa hapon. Malipay ka sa imong achievement. Lucky numbers, 52, 26, 38, 50. Lucky color, sandalwood yellow. Samtang sa Gemini, malipay ka sa imong pag-mix sa business og pleasure. Makaila ka og helpful business connection sa social event. Lucky numbers, 24, 32, 40, 55. Lucky color, deep purple. Samtang sa Cancer, successful ang imong business deals. Mabalik ang imong romantic love life. Ang small romantic efforts magpalipay sa imo og maghatag og memories forever. Lucky numbers, 30, 34, 47, 59. Lucky color, neon green. Samtang sa Leo, dunay peace sa imong kaugalingon. Special ang time aron ma-feel nimo ang loving happiness sa looks of love. Lucky numbers, 38, 47, 52, 18. Lucky color, violet. Samtang sa Virgo, ang huna-huna nimo karon ang hatag og success sa imo. Lucky numbers, 32, 30, 46, 58. Lucky color, blue. Sa Libra, excellent ang day sa presentation sa imong ideas. Timan i karon ang ginagmay nga tan-aw sa gugma sa imong kauban. Ang negosyo muhatag sa imong everlasting creative expression. Lucky numbers, 38, 15, 57, 44. Lucky color, candy red. Samtang sa Scorpio, ayaw pagpasobra sa pag-take of project. Daghan ang work nga dili nimo mahuman. Ang imong pagsuma sa total, lugi sa time og daghan ang reject. Lucky numbers, 38, 15, 11, 59. Lucky color, satin white. Samtang sa Sagittarius, malipay ka sa imong continued success sa work. Ang mga requests mag-attract og move sa business opportunities. Na-highlight ang opportunities aron mag-increase og mag-multiply. Lucky numbers, 14, 54, 36, 45. Lucky color, blue. Samtang sa Capricorn, ang focus sa imong attention karon sa group activities og social interest, aduna kay news sa imong childhood friend. Lucky color, 27, 40. Lucky color, hot pink. Lucky numbers, 27, 40, 12, 25. Sa Aquarius, dili ka malipay sa imong social event. Maglikay ka sa minor disagreement. Dili nimo gusto ang secret nga imong na-discover. Lucky numbers, 13, 24, 49, 52. Lucky color, yellow. Samtang sa Pisces, inspired ka sa imong work karon. Ipadayon ang imong pagka-songwriter sa mga healing songs. Lucky numbers, 58, 30, 32, 44. Lucky color, red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang para sa pagkabot sa success. Good morning kasyargaw and God bless. Gikan na kang Juliet Remo. Happy viewing po. Magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyargaw, 78.4 billion pesos na social amelioration program cash aid naapod-apod na sa katawhan. Naapod-apod na ang 78.4 billion pesos na social amelioration program cash aid ngadto na sa katawhang naapektaran sa COVID-19. Ilalom sa second tranche niini, sumala pa kang Social Welfare and Development Undersecretary Rene Glenn Pahe. Atong paminawon mga kasyargaw, ang mismong pamahayag niya. Magandang umaga po sa atin lahat. Sa ngayon po, ang Department of Social Welfare and Development ay nakapamahagi na po ng nasa 78.4 million sa mahigit 78.4 billion na po sa mahigit 13.1 million na family beneficiaries para sa ating second tranche ng emergency cash subsidy ng ating social amelioration program. As of yesterday po, August 20,
yung mga subsidy na po ito ay naipamigay sa mga 1.4 million na pantawid pamilyang Pilipino program beneficiaries, mahigit din 5.7 million sa mga non-corpies at 3.1 million sa mga waitlisted beneficiaries. Ganon din po yung ating mga transport network vehicle service at public utility vehicle drivers ay nasa 128,074 na rin po ang nabigyan ng kanilang mga benepisyo. Mga na mga kasyargao, ang mismong pamahayag ni DSWD Undersecretary Rene Glenn Pahe may tungod na sa distribution sa Social Amelioration Program. Kamo mga kasyargao, nakadawat na ba kamo sa second tranche sa Social Amelioration Program? Kapitang mga kasyargao, hinungdan sa pagsaka sa IHAP sa COVID-19, nasayran sa Department of Health. Nasayran sa Department of Health karon ang hinungdan sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa atong nasod o gisgutan niini ang mga lakang sa gibuhat karon sa gobyerno alang na sa pagbalanse sa mga panglawas nga kahimtang sa Pilipino o ang atong ekonomiya. Ilabi na karon anaanata sa new normal. Atong paminahon mga kasyargao, ang detalye gikan mismo kang DOH Undersecretary Maria Rosario Vergeri. So, unang-una, wala po tayong sinisisi sa mga nangyayari sa atin ngayon. No? We have identified factors why cases are rising at nakita na rin naman po sa ating mga datos na talagang yung productive age group ang nagkakaroon ng mga sakit ngayon. Although pag tinignan din po natin sa ating mga datos, yung productive age group, yan pong mga nasa 20 at hanggang mga 50, 59, sila po man ang nagkakasakit, pero usually they are mild and asymptomatic. Ang nagkakaroon po na medyo mas malalang sakit or severe or critical ay yung mga elderlies pa rin and those with comorbidities. So kung ibabalik po ba natin dahil sa ganito, katulad po ng sinabi ko kahapon sa media forum, kailangan po nating isipin ano, na hindi lang po community quarantine ang pwedeng intervention para malabanan po natin ang pandemyang ito. Marami pa hong ibang interventions na ginagawa tayo that we can see that it can work, no? If all of us will work together. Sinabi na rin po ng mga eksperto, we cannot remain to be in lockdown forever. We have to balance between health and economics kasi alam po natin na kapag sa economic side, kapag nagutom na po ang mga tao, ibang sakit naman po ang lalabas sa ating populasyon. So kailangan po natin balansihin lahat, kailangan lang pong ipatupad lahat ng maayos ang ating mga minimum health standards para po makatransition tayo doon sa sinasabi nating new normal at maipatuloy po natin ang ating mga buhay. Mao ka na mga kasyargao, mismong pamahayag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergeri mga kasyargao. Kinahanglan gayod, balansihon ang kahimtang sa panglawas sa mga Pilipino o ang kahimtang sa atong ekonomiya mga kasyargao. Tungod na sa COVID-19 pandemic. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao Burgos. O happy birthday, Kuya Dirk Arsena. Gika na kang Maricel Degorio Pomoy. Good morning po. Happy birthday. Good morning, Kuya G. Shout out sa akong mama nga guapa, Mama Melita Orito. Gika na kang Fia Dolosa. Good morning po, shout out kaninyong tanan. Pa-shout out sa Barangay Bagakay, Morning Sir G, at God bless Siargao North. Ika na kang Lenny Buo. Shout out kaninyong tanan, itabi na sa mga taga Barangay Bagakay, shout out po kaninyong tanan. Good morning Kuya G, pa-shout out dire sa Barangay Kangkohoy. God bless and keep safe. Ika na kang Leti Longgos. Good morning po, Lete Longgos, og sa tanang taga Kangkohoy. Ilabi na din ha, nasa San Isidro og Del Carmen. Magandang magandang umaga po. Shout out kaninyong tanan. Good morning, Siargao. Labi na sa Tagadapa. Keep safe everyone from Toronto. Gikan na kang Gian Dolgime. Salamat po, Gian Dolgime. Maraming maraming salamat sa suporta. Maraming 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 salamat po. Samtang mga kasyargao, ang Surigao del Norte COVID-19 monitoring report nato karon atong ihanyag alang na kaninyo.
Sumala pa mga kasyargao sa Surigao del Norte COVID-19 Monitoring Report as of August 21, 2020. 26 ang suspected cases, 126 ang probable cases, 1,319 ang persons under monitoring, samtang 12,799 na ang nakagraduate sa pag-quarantine, samtang 314 ang positibo sa rapid antibody test, samtang 96 ang confirmed case sa RT-PCR confirmatory test, mga kasyargao. Samtang good news, 93 na ang na-recover o naka-recover, samtang mga kasyargao, 3 na lamang ang active cases sa Surigao del Norte, mga kasyargao. Good news kini, alang na kanato, ilabi na sa mga taga Surigao del Norte. Mao ka na ang latest update sa COVID-19 monitoring report, mga kasyargao. Samtang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, miabot na sa 182,365. Atong nasairan karon mga kasyargao, as of August 21, 2020 o kagahapong adlaw, 182,365 na ang total confirmed case, 64,906 na ang active cases sa maong ihap, og nadungagan og 4,786 kini kagahapong adlaw lamang ang naka-recover. 114,519 nadungagan og recoveries og 616 mga kasyargao. Ang total nga namatay mga kasyargao, 2,940. Mao kana ang latest update sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas, mga kasyargao. Good morning po kaninyong tanan. Happy, happy viewing. Good morning, sir. Ingat po. God bless from Del Carmen. Yes, kamusab. Ingat sab kamo, mga kasyargao. Ilabi na sa mga taga Del Carmen, taga Burgos, sa tanang munisipyo nga sakop ning atong isla sa Siargao. Good morning po. Ingat, ingat, ingat sab kamo, mga kasyargao. God bless po kaninyong tanan. Samtang, sa pinakaulahi nato mga kasyargao, ang atong history o trivia alang na kanato. Hibalo ba mo, August 22, 1977, si presidente o kanhing presidente Ferdinand Marcos gianunsyo nga i-lift na niya o walaon ang nightly o kadagabiing curfew o travel ban. Ingon nga first step niya paingon na sa pag-relax sa restrictions sa pahigayon sa martial law. So August 22, 1977 gianunsyo niya nga walaon na ang curfew kada gabi nitong 1977 o pinakaunang lakang ni kanhing presidente Marcos para na sa pag-relax sa martial law o paghinay-hinay nga pagwala mga kasyargao o dili na hugot kaayo ang martial law. Mao kana ang atong history og trivia alang na kaninyo mga kasyargao. Gamay lamang na apan untana nakahatag kini og impormasyon alang na kaninyo mga kasyargao. Salamat, salamat. Maayong-maayong buntag po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers karon ang atong programa mataga Lunes hangtod na sa Sabado sa isa buntag mga kasyargao. Please do share, like. Salamat, salamat. Happy viewing po. Dinilalaman ko kutob mga kasyargao. Mao kana ang atong mga nahipos nga balita karong adlaw. At ang ininyo mga kasyargao, unya ang Bagtiktab game show alas 6 sa gabi mga kasyargao. Dugang na sab 15 kabuok nga makadaog sa Samsung Galaxy tablet mga kasyargao. At ang ininyo mga kasyargao, ang Bagtiktab game show unyang alas 6 na sa gabi. Din hinalaman ko kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban sa atong programa Siargao TV News. Kini yung nag-alagad sa live stream karon, Kuya G. Muingon ka ninyong tanan mga kasyargao. Pagpakabana, pagbantay, magisayod, aron dili kita mahisukamod.
Good morning, ingat Siargao, ingat Pilipinas!